Sa 16.6 million na total COVID case sa tibuok kalibutan, 61% na niini ang nangaayo. Sa Pilipinas, moabot na sa 32% na usab ang mga recoveries gikan sa 82,000 ka mga nataptan sa COVID. Kini ang report ni Femery Dumabo. Sa 16.6 million ka mga COVID-19 cases sa tibuok kalibutan, 61% na niini kung 10 million ang nangaayo na. Hinungdan nga 5.7 million na lang niini ang aktibo nga mga kaso. Kapin sa 600,000 sab hinuon ang mga namatay. Sa Pilipinas, 32% na usab kun kapin sa 26,000 ang nangaayo sa kapin 82,000 ka mga COVID-19 cases. Sa talaan sa DOH kagahapon sa hapon, 53,649 niini ang aktibo, apan nakakalas pagyud kini og 1,945 ka mga pasyente. Samtang kapin sa 7,000 ang recoveries kon 47% sa kapin 15,000 ka mga hitaptan sa COVID-19 sa Rehiyon 7. 7,382 ang aktibo ug 762 ang death. Sa kapin 15,000 nga kaso sa Central Visayas, kapin sa 3,000 niini ang gikan sa lalawigan sa Sugbo, 102 gikan sa Negros Oriental ug 80 sa probinsya sa Bohol. Samtang way bisan usa sa lalawigan sa Siquijor nga hitaptan sa virus. Sa Rehiyon 7, ang dakbayan sa Subo may labing daghang kaso nga moabot sa 8,771. 4,964 na hinuon ini ang nangaayo na. Samtang sa 1,803 nga COVID case sa Mandaue City, 542 na kanila ang naayo. Ug 540 usab ang recover sa Lapu-Lapu City gikan sa 1,718 nga COVID case. Sa Eastern Visayas, miabot sa 822 ang COVID case, human nadungagan og 14 ka kaso kagabi. Hinuundulan sa 80% niini kon 650 na ang nangaayo. 169 na lang ang aktibo ug tulo gihapon ang nakalas. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.